Ja. Wow, kadaghan. Daghan na kaayo. Sila, itong mga ex-exonan, gusto po sila manegosyoan eh. Ang costing yun ani, pila gid ka. Yes, welcome mga katatak. Karon na ata sa diri sa Kauswagan no, diri sa Blessed Life. Try lang church dito. Blessed Life Global Fellowship Church kay Pastor Kulot. So, Pastor Kulot dili siya nga ingon nga kulot gid. Dili yan ning kuan yan dito. Pastor Kulot so karon ato i-vlog ang iyang kuan. Iyang pugo, nga iyang negosyo no. Naa diri actually naara diri. Saba na I can smell it. So atong halatan si Pastor nga mo magawas kay na busy pa siya. Atong tanawon ang iyang pugo sa sulod later on. O aside sa iyang pagka-pastor, napod siya other pud nga kuan no? Other pud nga gikaabalahan, dili lang nga pastor lang, di ba? So nara si Pastor diri oh. Maayong hapon. Hello. Arthur. My first name is Arthur Garcia Kulot. Sulod na ta, Pastor. Oh, sulod, let's go. Ja. Wow, kadaghan na kaayo. Wow. Naapadams o. Pila ni kabuok diri, Pastor? Kuan ni siya kanang about 2,000. 4,000 ka piso. 2,000. 2,000 ka piso. Heads, 2,000 head niya. Classify ni siya na pure for kuan siya table eggs production niya. Doon na po pang breeding production. Kini siya for breeding ni siya niya kanang niya kining last nga cage niya kining gihapon. Breeding ya po na For breeding. Niya kini siya for table egg ni siya. Kini table egg. Mga fresh pagigkini sila mga igsoon. Mo pa'y pagkatagak. Mo pa na siya pagkakuan. Pagtuon ako dagko ni sila, Pastor. Gagmay ra gyud. Gagmay ra gid sila no. Oh, kanang dili pud labaw sa kumo. So daghan gyud ay mong mabutang, so no need na nga dako gid kay nga space, Pastor no. Oh, kini pwede siya 3 mil kini nga kamalig. 14 by 16 ang iya ang 14 by dimension. 16. Ang dimension niya feet na siya 14 feet by 16 feet. It can facilitate at least 3,000 heads of pugo. Ang sistema lang ladderized siya, ladderized. Okay. Kani pila ni sa ka square meter dere nga kuan na igo siya sa 3,000, 2,000. Kani nga yuta. Wala na ko gamay ra kay ni siya. Mayra ni siya no. Mga Pero daghan siya nasulod. wala na ni kaabot og siguro kini siya mga something like 30 square meters siguro niya. Ang calculation mga 30 square meters siguro. So sa gikan sa piso, Pastor, pilam ni siya ka days ay mga itlog. From hatching siya, from hatching maximum of 40 days. Mag-start na siya og lay eggs. Mag-start na siya og lay eggs. Pero halang ka sa mata. Halang ka sa mata ilang kuan ba? Ilang baho ba? Tungod sa ammonia na siya ammonia. Ammonia. Pero dili siya pareha sa baho sa kanang katong wala makuan siya, wala ma-treat siya sa enzyme. Katong enzyme ganin manimaho mo to sa gawas. Pag kini siya, nani lang confined lang siya. So once madugay siya ang iti niya, mabasa siya, active kayo ang ammonia kanang ammonia siya, klase na siya sa bacteria nga mo process siya sa decomposition. In the process of decomposition tungod sa ammonia, consider na siya as bad bacteria. Mo nang taas ang content sa gas. Ang gas usually kung mapil nimo kuan siya kanang init ba init. Kay biogas, consider mo siya as biogas. Na yung biogas. So kung sa gawas siya, Pastor, dili siya makuan igsuon, dili siya masimhutan ng iyang iti. So unsa may pamaagi ana, Pastor? Nay atong gigamit din nga anti-ammonia. Ammonia kining gitawag enzyme na to. Kita ra mismo nga formulate pod. Karon lang wa ni ma-spray karong adlaw. Okay. Oh. Manang dili gid maabot ang iyang baho dito sa gawas. Dili maabot. So kini siya kining mga kining nga iti build up kung tan-aw nimo mga duha na ni kabulan kapin. Wala hindoy. Mga iti oh. Usual sa normal nga mga poultry, mga duha ka adlaw lang maximum niya.
first and second day kinahanglan hinluon na siya. Pero sa technology nga atong gigamit nga gi-applyan nato og anti-ammonia kay bali kanang enzyme i-spray ani niya, ang hitabo dili mo expose ang iyang baho. So mo na nga ang imong kahago, ang hago nimo sa paghinlo mas dili kahasol, dili kay hasol. So kanisang mga ite, pwede po na siya mabaligya. Mabaligya na siya mga Ang per sack, 200 kanang dako nga sako. Baligya gyapon na siya. Paul, sila, itong mga kaigsuunan, gusto po sila manegosyoan eh. Ang costing yun ani, pila gid ka. Ang costing kanang edad niya 15 days up to 18 days, it will cost 35 pesos per head. Ang kuana niya kaning guarantee na ko na siya 90% bayi. 90% babae yan. Pero mabot pag yan na sa 95 nga to sa 100. Ako lang na kanang mga 10% ana pam 90, 91 pa yun sa 100. Kuha na ako siya kana kibali ako na siyang for my safety, for my own safety kibali nga ako mag-commit ko, mag-provide ko kanang kinahanglan dili siya mo baba sa kanang number of kanang female chicks. Kaya ang pinakagamit nato ani kay for layer man, so ang laki di man siya mag-lay og egg. So importante kung magpalita kinahanglan daghan bayi. So guarantee nato na siya nga So mas less ang lalaki. 90% ngadto sa 100%. Sa akong mga indication sa siksing na ko ani niya. Di naman masipyat, labi na kung maghidad na siya og 3 weeks. Pero kanang mga 2 weeks gikan sa ko 15 days to 18 days. Pan gyapon. Para sa ani perfect man na siya. Siksing na ko na siya mga 15 days. Perfect na siya. Wala na laki sa gisa na bilin. Kuan na siya puros bay. Kung mangitlog lang sila dire, tagak ka dire, pastor. Okay. Kuan na siya. Slide niya. Notice na to. Ang iya ang cage ani, kuan na siya. 10 inches lang ang kahabog. Ang tuyo nga nung 10 inches ang kahabog para dili siya ma-stress nga maglupad-lupad. Kay taa siya maglupad-lupad, ang tendency dahil mapusan siya. So ma-stress siya, dili siya kaitlog sakto. So mo nang mubo siya, giladirise pud siya. So kining niya isa ka kids ani, maximum it can facilitate at least 250 heads of pugo. So pila nga katuig ani pastor nga nagbuhi gid aning mga pugo? Ang ako experience ani about 21 years pero kuan off and on ang akong pag-race. Karon lang pagbalik na ko almost 2 years na, 1.5. Karong by August may katuha katuig. I just started this mga ang babae mga 7 ka buok unya 6 ka buok laki. Anira almost 2 years ago. Diara ko nagsugod. Unya mo na kadaghan daghan na nagkuha sa ako mga kuan ni. Mga similya. Karon mga 2,000 na siya. Kung gusto sila magkuan pastor, kung sila gusto po sila manegosyo aning kuan or mopalit sila, asa man sila pwede mga contact or asa man ni makita pod ang kuan kaning pugo? Na dinhi sa Sunto Tamparong compound, Sunto Kasuwagan Cagayan de Oro City. Nara diri backyard ra gini ato diri kay dili man pud maka-expand tungod kay ang atong setting is urban man. Pero tungod sa i-apply na to nga technology unya ang nature kibali sa classes sa mananap nga atong gibuhi did not require a lot of areas kibali mo nang okay lang gyud kay ning gamay ra nga area gyud. Okay. So sa style ani mangihi pod pastor. Murag iring siguro. Magiring. Murag iring. Kung naay gusto mo order, naay gusto mo anhi dire to check, no? Aron kuan free pud sila nga mo check dire pastor. Pwede din siya. Pwede kayo mo mga I can even kuan kanang conduct orientation. Anja how to raise quail. O pwede ni siya og ang imong atong business is for egg production o pwede pod meat production. Karon process pang akong breeding og experimental kibali para sa iya ang meat production. Kaya dito sa US ang quail meat gina-supply gid sa market. Unya mo atong gusto pod nga ma-supply. Ako naya akong mga ma-supplyan pero sa mga kaling lang nato nya katong mga female nga dili mahimuslan para sa layer nya kusog mo kaon so utilize siya ang
pamilya din nagbaligya og 300 pesos per kilo. Oh, daghan ang nagkuha gid kay lahi gid siya. Lahi gid ang iyang lami niya. Ang ato ang market ang iyang karne mas kuan siya good for health tungod kay natural ni siya. We did not apply any antibiotic because quail is highly resistant. So kuan kani tanan dere is wala ni siya yung mga sagol nga mga Wala. Commercial feeds na itong gigamit siya, pero ang gigamit ani mga corn, mga soybeans ang gigamit nga gigaling unya kung doon na may gamay Organic siya. organic siya. Gibutangan man siya, gi-applyan po natong probiotic. So ang hitabo kuan gid siyang zero content para sa chemical nga Kung content. may mo palit pastor, example, mapalit atong mga kaigsunan di no. Ang itlog ani pila man pod ang Usually ang retail ani 2 pesos kada isa. ados pesos. Oh, pero para sa nagmarket diya sa Carmen Oh. market, nagsupply ta din ha. 165 ang isa. 165. Oh, karon mga doon na natin mga upat ka outlet is Carmen. Kanya sometimes dito pud sa Kugo na gihapon. So actually kini nga business ang quail production kay bali. Diri sa Region 10 kuan pagid siya og sa kana early stage pa man ang iyang pag-boom gid siya. Dili pareha sa uban nga mga production sa mga poultry products di pareha nga. kuan. Early stage pagid siya so something i-introduce pa nato ang market sa iyang itlog pero kuan siya taas siyang potential kay bali.